mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man sa yung hatag na Lex kumigo. Pinoy. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Bisita! Uy, ngulit mo ka. Ngulit ka? Ang dugay ko matawin. Na, mau na. Mayong Ganina lang pagpaminaw hitang sa mustiin. Lex Pinoy. Okay na, oy. Migo bitaw na nato. Nga, way migo sa baho eh. Unsam ka. Akala mo lang yan. Gigi. Katawa lang dia. Ay, sultihan ka. Nag-uban mig tagay gahapon. Okay na siya. Ya, tira. Lagi. Nag-ubali mo kagay. Yang anong sayo man katungaro niya, ikaw late mo ka. Sus, ikaw gino. Ay, lang ganahin mo ang issue, good. Nah, isyo din nana. Realidad mo na. Mo na ginaingon nga, naagil na sa tao ang sinseridad sa trabaho. Paghatag og bilis trabaho. Ay, isa muna naman kunin mo ba yun? Aw, migom ka ta. Anong gina? Musulti ko gusto nga, kay migom man ta. Plantal ko nimo ba? Kay di ko gusto nga, madaot imong bad record. Awa. Madaot ka sa trabaho ba? Ay lain na pagsabot. Abi mo, dili sa iyong panahon lang nga, mangita ka trabaho. Ay, opo, iyoin ko. Ayong ko. Sige. Katawa lang. Uy, ganun karoon na ka. Na, ikaw. Bebe, niya mo ka. Ikaw si mo na labi, ikaw. Ay, nagsaba. Mao gidayon ka, dili ka pasulti. O, sige na. Quiet na lang, good. Balik na si mong pisto. Ikaw na. Kasabaan ka stiil. Ikaw ang kasabanan, dili ako. Tumpak! Sige na, back to work! Patawag ti ka aron nga sultihan ka nga dili na mao ang imong gipakitang record sa imong trabaho. Oh, sir, sorry kayo, sir. Dugay mo kong mata, sir. Buntag mo ko na uli. Pareha bitaw tag oras nga nauli. Pero nagkatunga man ko sa hustong oras. Ikaw wa. Ayaw pagsalig nga kay kauban ta sa laag ug inom-inom. Lahi ang atong panag-amigo ug ang trabaho. Di gihapon ko nimo. Dili pwede nga matabunan ug malabanan ti ka all the time. Kay naay nagmonitor sa dinhi nato. Ug labaw sa tanan, usa na lay ikasulti sa ka-workmate nimo kung makita nila nga wa man lang ko'y himuong bahin sa imong performance. Pasensya na, sir. Dili na mausab. Sa una naman ko nagkadungog, anak. Dili na mausab. Pero mausab naman gihapon. Paring kamutan ako, sir. Kinahanglan yun. Kaya nakarecord na ang atong performance. Dahil bahon na ka. Sa performance, magbase kung angayan bata nga magpabilin sa kumpanya o dili na. Okay, sir. Okay?
Yes, sir. Sorry again. Haay naman ng anak. Wa pa man yun mauli. Alas 11 ang iyang out sa trabaho. Pero pasado alauna na. Wa pa man yun maabot. Asa naman sabka to eh? Oh, may nanukok. Kinsam ka na? Ay, pastilan, Gabriel. Kano bang magpalabi man yun anang inom? Uy, di ba kung mahimong dili lang magpalabi o kahubog? 1.9. Sa? Sa baba, matuog na ko. Saka na sa taas. Unsa man, makahimo pagkagsakas taas, ha? Saka lang. Saka ko din sa boss. Unsay saka ka dinis ubos? Pagtarong diha, Gabriel, ha? Sige na, be. Adto na sa kwarto ni mo. Ay, lagi ako na ka. Saka na ko. Ay, ginoo ko! Jesus Maria Josep! Mihigda ka man ko din noon diha sa saog. Dili ra ba taon ko kadaog ni mo, Gabriel? Sige, quiet. Saba, yaw siya. Pastilan yun yung bata, ah. Pagkaliwat yun sa amahan nga palahubog. Natuog naman ito eh. Gabriel! To para, hagok na. Ay, bahala ka niya, oy. Di ko makadaog ni mo. Dam ko na eh. Oh, na, patay. Oh, sinarong orasa. Diri man ko nakatuhog sa sala. Hala, naita ko. Ma! Di ako sa luyo. Hala, pagdali. Timuunaan ng pandesal o kape. Sudli ng imong tiyan kay grabe yun imong hubugang na uli gabi eh. Gusto ko ni mo pagkamawa, eh. Nag-ingon di kang magpapukaw ka. Wa man na rin kay bawang unsang oras ang imong duty karon. Usahay baya, lain-lain mang imong schedule. Maglibog yun ko. Salamat, ma. Mag-ilis na ko. Ha? Mag-ilis na ka? Wa pa ka gani makaligo? Di na ko maligo. Maglamos lang ko. Kay late na kay ko. Sa Lex Ay Pinoy. na, mauna na. Gahi, manggod kay ko. Di man mamina og tambagan. Naagyud kay imuhasab. Uy, magtuman yun sa kas imong kaabusado. Wabi magkuwang og tambag ning imong inahan, ha? Ingon man ang pasidaan sa imong TL, ha? Na, basig magmahay unya hinuon ka. Unyag mataktak unya ka na imong trabaho, do. Mahay gito niya ka. Ay, kung saba, ana. Sibak ko taong kamaoy. Bisag gadaghan pa ka mo tuktok diha. Kung pagbuot sa kapalaran, wa kay mahimo. Mama sa doy. Aligi pa tagagbuka ng imong baba ba? Naunsa naman taong kag-April, uy. Di ka mausab, ha? Late na sad ka. Traffic kay good. Traffic? Lagi. Di gyud na rason ang traffic. Time management lang, God, please. Nakonsumisyon na kanay ko, Stacy. Mulang? Sobra. Ako'y gisigihag rumbo sa mga kauban nato dinhi. Ngano ko nung wa ko makatambag nimo nga boyfriend ta ka. Maritis na nila, eh. Tungod naman sa nimo. Ikaw ra ang naghimo og rason nga magmarites sila nimo. Unprofessional kaayo ka. Niingon to si Sir Rafael, nga og moabot kuno ka, pasudlon ka sa office. Kasabaan sad ko ini. Marag, medyo gikulbaan mong kurono, eh. Ha? Nga naman? Basta, marag lain. Lain yun ang akong ibati. Na ay dili maayo nga mahitabo. Ha? Karoon lang kumbuhanan ko ito. Unsa? Bay? Nga naman? Aw, mauna na. Mamay ingon ni Sir Rafael. Gikan ko na sa HR. Pareporton ko. This week. Ganto sa HR. Mo nila akong ikahadlukan. Mao gyud. Ikaw mo gud bay? Aw, wag dito lang mabaso ni bay. Ako raman.
Nagtuo ko nga madipinsaan og maproteksyonan ko ni Sir Rafael. May gugod mi. Di lagi na sakto imong panghunahon na, ana. Aligi, Stacy, kay bawo ko. Nakasabot ko. Nasayip ko sa kong pagtuo. Og, paano na, sayip din na. Hay, laaya be ini eh. Kapilan may higayon nga maundang kang trabaho eh. Mamiyat ka. Sus, kapila naman tao niya eh. Ang, di man kinagdugay. Tungod na iyang work ethics. Magkabuwag-buwag na sa tagtrabaho, ani. Bala magbuwag tagtrabaho. Basta di lang ko ni mo buwagan, Stacy. Aw, adto ginapadong. Kung hindi ka mag-usab ka. Kung di ka mo biyaan na imong bisyo sa inom. Kay maog gini makapay-responsable nimo. Magtuman ka mong imong gusto, good. So pakiro kay ka. Dili mo tuman og tambag. Ay ka. Patay kayo ni bay. Ha? Mabuwagan niya ganit oras. Ayaw ni Sarge Stacy. Paitasad ni mo, uy. Maugtangan na gani kong trabaho. Maugtangan pag yung kong girlfriend. Aw, posible yun lagi na. Bahala ka. Abi ninyo, ako maning kinam ko. Gidam ko? Oo, Angon sa? nga maugtangan kong trabaho. Mau pa? Batian mo. Lagi, gabi eh. Sultihan natin mo. Batian mo. Pag uli na ko dito ba? Pag uli na ko gabi eh. Mga, kung ano man to. Pag uli na ko basta kay, lawam ng gabi eh. Nagdam ko nga wala ko'y trabaho. Gitaktak ko. Nya mo to. Kalit kong nakamata ganina. Wala ganit ko makaligo. Kay late na ko. Mao na diha. Nay ay, haggard ka kayong tan-awon. Hay. Magaguba gina nimong imong bisyo. Kana imong bisyo sa inom, Gabriel. Huwag tangon anang imong ka-smart. Ingon man ang imong kagwapo. Mao. Kay nay ay, tanawa na gud ka o, lagko kay kang tan-awon. Mo-reflect mo gud sa imong kaugalingon, gud. Bitaw bay. Amin na ha? Kita no? Barkada mo kita no? Kita mo ba na maglaglaag, mag-inom, pero kontrol ko tagay bay. Kontrol? Huwag yun na siyang bukabularyo. Pero bay, balik ta itong gingon mo nga, gidam ko mo ba, nga, maugtang nga kang trabaho. Natinuod no? Pero may manas siyang ingon, ana. Kanto dahil niingon siya sa una nga nagbinuang kuno ang imong uyab. Di ba? Natinuod? Oh. Hala! Bitaw! Kuyawan ni mo ba yoy? Pida ng klaki ha? Madlog sa nimo ba yung magdamgo ka ba yoy? Madlog ta! Ay. Naunsam ka, uy. Di na tinuod, uy. Natimingan lang, good. Onya, unsa may sunod nimong plano, Kap? Mga plano sa kaglaing trabaho. Oh, siyempre. Mauna lagi day akong kiingon. Tanawa. Idi wagid ko masayop. Yan saon naman lang nato iniron ha. Sus kung buhi pa lang untang imong amahan. Di gyud ko maguol kung mawagtangan kag trabaho. Kay nahibaw ko nga dili ta adto pasagdan. Saludo ko sa kagugihan ni atong imong amahan. Yan bang wa mangitaon ka maliwat? Uy, Mamasad, uy. Igidahin kong ikumpara ni Papa. ang man sad og asa ta ka ikumpara. Dako kay mong kalainan sa imong amahan, Gabriel. Kato, magdugay gyud sa kompanya nga iyang gitrabahoan kay maminaw mas iyang dako. Mutuman og unsa instruction, mutuman og balaod, labaw sa tanan, sincero sa trabaho. Sus, Mama, uy. Sos karon. Di ka pasulti, uy. Gusto nimo no, ikaw ra gyud sakto. So pakiro kag yuda. Ay. Mula ka sa kuma. O asa naman sad ka? Gabiin naman kaayo, ha? Mao pagkani pagpauli nimo, mulakaw ka na sab. Laro ko yung doon ka diyota. Balik ako dayon. Mahumandong si Manaha. Usa na lang kasimanan nga akong paabuton sa kumpanya nga akong gialagaran. O bubiya na ko dito. Subo nga pala doon. Pero, tungod naman sab na ako. Bahala sila. Ako, ngita kong laing trabaho. Ganun ko di. Makakita lagi kong trabaho. Gabriel, makakita kag laing trabaho. Basta gwapo, dali na. Gusto ka, trabaho? Oh, uy. Mayong pagpaminaw sa Lex Kuyawan ako ni mo tayo eh.
Nganong kuyawan man ka? Ngawa man tika pakuyawi. Oh, kinsa pa di makuyawan nga. Kalit magagtunga diha. Mingaw biya kay din eh. Ha? Oh, kuyawan. Ha? Oh, kalain suwang siro. Kanindot sa uwang sa iro. Unsa? Ginindutan ka sa uwang sa iro. Pag-sure di tayo eh. It's like a music to my ear. Ha? Sabak na tayo eh. Music ka dyan. Doon ako'y i-offer nga trabaho ni mo. Trabaho? Trabaho. Nindot nga trabaho. Ikaw, nga tiguang ni kayo, tagaan kong trabaho ni mo. Ango na tingali ka tayo eh. O basin, o gusto lang ka mo inom. Ako sa man, palitan ti ka. O sa may gusto ni mong imnon. Dili ko mainom sa sama ni Anang imong giinom. Not my type. Giga, may not may type pa ka ha? Taasog standard ha? Tigaw na katay, ayaw pag inarte. 500,000 pesos. Sud sa usa ka simana ang sweldo. 500,000? Usa ka simana lang? Lisura di mo tubay tagdi-ango-ango nga tiguang, uy. Seryoso ko. Gisugo ko sa kong amos pagpangita og tabante. Asap. Sugo dayon sunod simana. Amo? Asap? Puro magsi... Pahi Morales. Asap. Sunod simana magsugod? Yes. Seryoso ka? Sobra pa sa seryoso. Kung nakinahanglan ka og dako nga kantidad, you have to accept my offer. Sa dili ka pa magmahay. Ha? Sige. Hunaw-na og mayo. Kay mangita pa ko og laing interesadong mudawat sa kong offer. Nangita pa rin kag laing trabahante? Nagkinahanglan ko 13 katrabahante. Mao ba? Amtay, kung pananglit, mudawat ko sa trabaho ba? Pwede ba kong magkadahag amigo o amiga? Mas maayo. Aron dili na kayo kumahago o pagpangitag laing tao. Okay, sige. Unsay trabaho? Unya ko na kamusultihan sa inyong mamahimong trabaho. Kung tuwa na kita dito sa lokasyon. O saman, mo trabaho ka ba? 500 pesos? Shh! Dako asan yung tingog, uy. Tempa, ha? Tempa. Tanong niya pa kapag manin mo imong naong. Parang ka babina. Ano ba? Ako ba basing tukog ka ba? Basing damgo ka. Oo. Bida ni mo. Saan maning akong naong? Ay, grabe hasan ni mo ba, uy. Nagmata ko, uy. Gabriel, sure ka? Basig hubog ra ka, ha? Dali, sultihan ta mo. Murag ka mo'y hubog kay mato ninyo 500 pesos. Dili, 500,000 pesos. Pagtarong, uy. Baya ninyo. Ano mo, di mo mutuon ako. Mati, kadako na ko eh. Kisang natuwa ko na nga. Kadako ang siluha na. Ang grabe. Kayungit ko na. Bilaryo na siya, ha? Trisi pagin kabukang yang gikinahanglan. Tiguang naman siya. Tiguang? So, pila edad? Murag 100. Anak yun, mga 100 siguro to. Sure, uy. Lagi. Gabiyasan niyo magkariak, uy. Ang. O sa kagat to sa edad, nya, nangita sa klabante, nya matul pa mo, gisugor siya siya mo.
Ya, sa ato pa, nangamo bagid siya. Ya, trabahan ti siya. Binuhuan mo na. Nabaho gyud mo siya sa ipangitaro niya 100 yung edad. Di kila ungo ba? Ungo ba, uy? Hey! Yaon sa man. Mauban mo na ko? Sa ato pa, nakadesisyon na ka nga dawaton ang trabaho? Oh, Stacy. Pos na naman, huwag tangan akong trabaho. Dawaton ko na lang. Hindi masad kabahayan kay dako magsweldo. Liman ka, 1 week ra. Ha? Pwede na kayo na akong himuong puhunan para magnegosyo ko. Nya kon magbalampuso ng akong negosyo. Makatigom na kong dako-dako nga kwarta. Unya kon makatigom na kong dako-dako nga kwarta, magpakasal na dayon ta. Ha? Ay! Advance kayo muna dahil. Grabe ang muna dawan na. Kulbaaw. Yaw sa man. Sa man eh. Ay, sus. Mailugan pa hinuon ko. Yaon sa. Ha? Ano kung dili niya kahigayunan? Nya, biyaan naman mo trabaho. Bitaw, nyahuman sa 1 week dito nga nagtrabaho mi, wala sa may trabaho di ay. Naadiha ang challenge. Yeah. Challenge. Alagi. Ni adi ng challenge yun. Kung mapangitaan man ang inyong paagi, nga pwede pa ba mo makabalik? Or mangita lang sa kanang parehan ako, mangitag lang yung trabaho. Di mo maaghatan ha? 500,000 pesos. $500,000 na. Ya, mingon sa siya kung maayo ko na ang performance. Take note, kung maayo ang performance, dobliho niya ang sweldo. Ha? Yan ay times 2? So mahimo ng 1 million. Ingon. Ya kung makadesisyon ta, mugi ka na dahin ta karong biyernes. Oh, seryoso ka ba? Hey! Seryoso lagi. Ikaw na. Ikaw babae. Kung sa'yo nauna ni mo. Kay niya man mo karon, buot ipasabot, interesado mo sa trabaho nga kung gi-offer ka ninyo. Tay. Tay. Maayong Maulis lang akong gipang-agni usap. Spinoff. Akong mga higala. Kini, ako yung girlfriend. Tanawa, gwapa no? Akong igagaw sa inyo sa. May hapon, tay. May hapon, tay. Ay hapon sa tay. Tatay. Mausap kini sila ang uban nga interesado usap nga mo trabaho. Gikan usap kini sila sa Pikas Barrio. Unya, di na kita magdugay. Mugi ka na kita. Katawa naman ta niya, uy. Uy, quiet lang. Nang libaw akong balibo ba? Awa akong balibo. Nang libaw to. Nganong mahadlok man mo sa uwang zero? Dili mo angay mahadlok. Kay nagpasabot lamang ka na nga welcome mo sa inyong trabahoan. Ilong bay, ilong. Kuraptor ko eh. Tay. Ayaw sabi, pakuyawi tay. Sige, sakay na ka mo. Hala, Gab, ngano ka? si tatay. Si tatay. Di pa ganito ganina sa may pultahan sa van. Nagbarog. Nganong kalit man lang. Nga naman siya diha sa driver seat. Ha? Mao ba, Gab? Hilom. Andam na ba ka mo? Tay. Pwede bang mangutana? Tay. Unsa ka na? Tay. Asa pa mo i-orient bahin na sa among trabaho ba? Paabot lang. Muabot na kita niyan ang bahin. Ni uban na kitag diretsyon niya nga wa man galit ang mahibawon sa itong trabaho. Maugin ba? Huwag makita niya istoryahe kung huwag patamgikan ba? Huwag kita niya istoryahe. Maubitaw nga nangutana ko. Pero ang ako lang nahibod nga. Ya isi na sa kahitang isunod niya. Pero dali kitang ambot ba? Nisakay sa dayon ta. Di ba? Sakay sa dayon ta din sa bahan. Paspas kayo mga pangitabo ba? Paspas ka kaayo. Og katuhuan dili ang sweldo nga iyang gi-offer. Unsa jud ka atong trabaho no? Na, maulit pangutana diya. Tay, layo pa ta, tay. Medyo padong naman ang kangit-ngit, tay. Asam ta napita. Paabot lang. Uy! Hala! Ni kayo ito gitgit. Bitaw! O, wag ko'y
Makita! Wala, Ngitig tayo! Tay! Tay! Ngano ni? Ano ni? Tay, hinay lang! Hinay, tay! Nanay ka may gahayag! Nanay ka may bitaw. Ngit-ngit kay kaganina. Pero, karon kalit nga digawas ang gamay nga kahayag. Paghunong niya. O may hulong atong kakurataan ni Kapoy. Mulbaan mata pirmi. Puno man kay nistang haga ni Tigwanga, uy. Kilom-kilom naman di eh. Sa di madugay, mugabiin na. Oh, may hunong naman na siya. Ay! Paita. Makuratan mo pirmihan niyo eh. Naalaman siya sa door side. Pwede na ka mo, mga nao. Mga naog na ta. Tanay, naog na ta. Amiga ni. Paminaw ka mong tanan. Trisi kabuok. Kanang inyong nakitang dakong mansyon, anha mo diha mo trabaho. Anak may diha tayo. Di, mi. Dakuha na eh. Ano eh? Yung mingaw na kita eh. Maog yun, mingaw. Paabot lang mo. Ayaw mo pagdali. Tay, Tay, unsa may among trabaho? Si trabaho na mo diha. Kap, hadlo ka na tanawon, uy. Nahadlo ka, Inday. Nakadungog sa akong gisulti nga kahinay rato, Kap. Hilom na lang lagi. Paniid lang. Yanaka mo. Manood na kita sa dakong mansyon. Kalain sa umang sa ilo. Kalain gini. Kalain gini sa ilo. nang libot kong balibo na, wakong balibo, awak. Tay, kalain sa uwang siro tayo eh. Kla! Ngit-ngit na. Tabiin na. Kilom-kilom pa ito kanina. Maanad ra ka mo. Tala ka mo. Sunod ka mo ka na ko. Kalain sa kong pamati. Kalain, uy. Nalibaw na akong balibo. Kap, pamakuhin na lang ta. Di na ko kaya. Nakasud na ba ang tiyan? Tay. Tay. Paliw kaya, tay. Sugod mo, Gab. Sugod mo. 1, 3. 4, 5. Okay. Kumplito. 13. Tracy. Good job. Sige, Tracy. Andam na ba ka mo maminaw bahin sa iyong trabaho? Lagi pa butang, tay. Sa iyong paminaw, hilong paminaw ka mo. Tay. Ngano kahang ni uban mo din hinako? Nga wa man lang gani masayod kung unsay iyong trabaho. Tay. Dito tay. Gusto mong may baho kon. Unsa iya mong trabaho? Nikuyog mo na ko nga wa man lang masayod kung unsay inyong trabaho. Kana gumikan sa kwarta. Husto ba ko? Husto ko, hindi ba? Ang mga tao masilaw gyud sa kwarta. Saway paghuna-huna kung unsay nagpaabot kaniya sa unahan. Basta na lang gunay na kung kwarta nga madawat. Dili na makahuna-huna sa sirkumstansya na posibleng mahitabo nila. Sama ninyo. Tay. Usi, buti mo ipasabot. Ang inyong trabaho din magsilbi mo sa mga bisita din. Bisita, tay? Bisita? Bisita? Doon ay bisita din, tay? Oo. Kada ikatrisi katuig, mupahigayon ang akong boss og usa ka engranding fiesta. Fiesta? Time pa hatay Paragon. Mag-fiesta din hina. Kamingaw din sa mansyon. Hadlok mong gani kaayos kamingaw. Bito tay. Yun, tay. Paabot lang ka mo. Ang mga bisita sa akong boss, dili basta-basta. Well, ang uban,
taga dinhira sa ato sa Pilipinas. Apan ang uban nagagikan sa nagkanin daing lugar sa gawas sa nasod. Sigaw sa nasod gikan? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Wala. Maglisod din natin, oy. Lisod na, Makibaw sa ilong sinultihan. Maogyot tay. Ako tay ka ng taga dinilas Pilipinas sa kay magkasinabot naman mi. Okay ra gyud na tay. Sa taga Pilipinas lang gyud ko i-assign tay ha. Pwede na dahil makapili og silbihan, tay? Dili. O dili na kamo mahimong muatras pa. No. Dili na kamo makagawas dinhi sa inyong nahimutangan. Unsa? Unsa? Unsay buti mo ipasabot, Unsa tay? ba may pasabot tay? Tay, Tay. O ipasabot. Tay. Bisan pa o dili mo makauyon sa iyong trabaho. Dili na kamo mamahimo mo back out. Kay unsam na mong trabaho gini ni tay? Bitaw, tay. Anong mingon man ka nga? Bisan pa og di mi makauyon. Ano ba, tay? Bitaw. Ang inyong silbihan o alagaran, dili sama kaniyong ordinaryong tao. ha? Sama siya tay. Silbihan ninyo ang usa ka manananggal. Unsa? Hinaya! Hinaya ninyong tingog! Dili pwede. Hinaya ninyong tingog! Huwag makapauli. Hinaya yung tingog kay tingalig mangmata sila. Daghan sila na ay aswang, kapre, sigbin, tikbalang, mamamarang, duwindi, ug uban pang nilalang nga gikan dinis ato. Tay, gano'n ko ni? Ganong, karoon naman kamusulti O ay. napay daghan nga bisita si Boss. Sa gikaingon ko na, iyang mga kaliwatan nga sama niyang nilalang. Magkayusa sila alang sa kapistahan din eh. Usbon ko sa pagpaybaw ninyong tanan nga aniya din eh ang nagagikan sa lain-lain nasod nga mga nilalang. Sama sa gitawag nilag Black Duke sa England, Kirby sa Scotland, Minotaur sa Greece, Gargoyle sa England, Arachne sa Greece, og sa Centaur, og uban pa. Nanganasad. Miyawang nasad. Tay, hindi na mo kaya ang trabaho dili tay, oy. Dili lang gitay, oy. Basta kanimong gipanginganan, oy, mura imposible kayo, pero matod nimo tinuod. Katuan dili man ni tay. Katuhuan man o dili alang kayo. Apan kinahanglan mong motoo, tungod kay maogyog kini ang may tabo ninyo din eh. Bukti sa kantidad nga inyong matawad. O mahimo ko pa ka ng dublihon. Sa ako nang gikaingon kung maayo ang iyong performance sa trabaho. Kung maka-appreciate sa inyong serbisyo ang mga bisita, niya ang pinaka-importanteng instruction. Pagpimang, paminaw mo humayo. Sa gayon na inyo na silang ikatubang. Kung magsilbi na mo nila, ayaw gayon pagtanaw sa ilang mga mata. Ha? Nga naman tay. Gano'n man tay. Basta, tumana lang yun akong paimagno. Likay ang pagtanaw sa ilang mga mata. Dili mo magmagahi sa inyong mga dinhi magkaton mo sa pagtuman kung unsa may paimagno. Magtuman kung unsay angay o dili. Dili mahimo dinhi ang matinumanon sa gusto. Makaton kang musunod sa balaod sa trabaho. Kay ug magtuman ka sa mong gusto, mamatay ka. Oh my God! Di na ko, back out ko, muli ko. Di ko. Ako sad, mauli sad ko, back out sad ko. Bahala na ng 500,000 niya. Magawasak ko! Puno ka na, gibagit ka!
Ay, magsama. Ay, magsama. Paliw lang. Ay, magsama. Inyo silang gipukaw. Nakamata sila sa dili pa oras nga ting mata nila. Sunod ka mo kanako. Kay tutuan ko ka mo sa ngayon pagsugod sa iyong trabaho. Unyang alas 12. Sunod mo na ko. O pagkauman, ikahimamat na ninyo ang buhos. Ginoo ko, ayaw namin masandi. Guys, o sa man, nasabtan ba ninyo ang tanang instruction? Kinahanglang masabtan. Kinahanglang masabtan. Tugod kay di naman tamay mong mugawas din eh. Di naman ta din eh. Ato na lang i-challenge ang atong kaugalingon sa pag-atubang sa hagit karon sa itong trabaho. Paita na pero... Paminaw mo. Usahon na ito atong huna. Huwag tayo mahimo pa ini. Di kita magkahimo mga mo, baka pa ta. Kung gusto tayo makaulis na itong pamilya, tumanon tayo lang balaod. Ingo man ang ilabay mangno. Nasabdan ba? Basta ko. Pagila ko eh. Nanglan nga, magmay sugon na lang to. Ngayon sa tatay nga, matubang na ko na nato, si Bus karon. Hala, Oh, nagpaingon din eh. Tiguang. nakatuksido man na siya kap. Nagkaw. Disinti man kaayo. Nakatiktak og sapatos. Mayong pag-abot kayong tanan. Ang yang tingog. Murag si tatay ang tingog. Oh, ako kini. Yapon tay. Ako ang iyong boss. Hala, siya rin ang Nagapon boss. siya, boss. Si tatay na po'y boss. Ang boss ang si tatay ko sana. Tay. Sorry. Maing gabi, boss. Mayong gabi. Dili na ko magdagkalugsod, di ba? Naibaw na mo sa iyong buhaton. Tuwa na ang kusinero. Andam na ang mga pagkaon na inyong iserve sa mga bisita. Siya na'y bahala buhat ang sensasyon. Good luck. Ikaw. Ako? Kausara ko mo sangpit. Focus yun. Sorry. Yes, chef. Kining plate Mayong imong pagminaw ihatod sa Lex sa table Pinoy. number 1. Seat number 6. Yes, chef. Ug ikaw, table number 2. Seat 9. Ikaw, table number... It's time! Anda mo! Focus! Kailan sila mga hitsura? Kadaghan nila. Kulog na ko. Magkahadlok kayo naman ito. Servers! Now na! Karaboy, ako silbihan. Kalain sa iyong itsura. Yes, gana ay mga gaway nga bitin. Tibuluan! 6, go! Ayaw niyo kalimting ang instruksyon! Okay. Muserve na ko. Tana mo. Dali na. Ayaw mo kalimutan. Dili ka nagdirekta sa nang ulagi. Kahadlok ba yan ini? Kalain sa iyong mga itsura. Kalang sining akong gidawin. Kay minista ko. Kalod. Kay lugan niya ang akong iyang lugan. Dili mo.
sa iyang mga mata. Kikilaan ang akong naong. Kataas sa iyang... Di ko po ang pili. Pako. Kapahing lang siya niya eh. Dili. Buhay ko. Dili lagi na mo. Nagtuman ko sa kong trabaho. Kailangan mo sunod ko sa balaod sa mga mo. Dili ko na ihatag niyo mo. Busap buhay ko. Oh, di kalma siya. Gibuyaan niya ang plato. Nga akong gida. O gihinay-hinayan ko niya ang buhi. Oh, nilingkod siya balik. Si Stacy man to. O sa bagay na itamaw niya. Si Mikel Nasan, ni siya gits kahadlok. Oh, daghan na silang gilugan sa pagkaon. Boy, ikaw, dili ni Imo lagi, boy! Kinukong, may daghang nagpatakaw kuha sa dili ilang pagkaon. Ayaw ginawa pa na, guys! 2 months instructions! Ayaw kalimot sa gibaod na to! Dalion ko niyo gatod. Ang naasahin ako. Tora, ang table 1. Seat 6. Oh, hala, kada ko niya. Murag, iro ang iyang purma. Pero, taas nga dako kayo. Kadlok siya ang tingog. Bahala na. Di ko magpakita o magpasabot ka na hadlo ko niya. Og labaw sa tanan. Dili ko mo tanaw sa iyang mga mata. Ako na rin ibutang sa iyang tungod ang pagkaon. At your service, sir. Wala siyang yisog. Grabe ah. Ew. Hala, kaya mong hamang lang ang atay. Ay, salamat. Nilampos taon ko sa komisyon. Mabalik na ko sa kusina. Alang sa ikaduhang assignment na ko. Si Miguel! Miguel! Gisa siya ng... linalang ang katunga kabayo, katunga tao. Pero ang naong, ibulag kabayo. Og taas kayo ang iyang sungay. Kab, tabang! Tabangi ko ninyo, mga kauban! Miguel! Ayaw yung pagtanaw sa iyo mga mata! Likay gyud! Nanagulol sa iyang naong! Kab! Suko kayo siya nako! Nasuko siya nga! Huwag ako! Ihatag ang pagkaon! Kung dili na para iya, ayaw ihatag, Miguel! Ayaw gyud! Huwag yun ako ihatag! Huwag yun ako ihatag! Kab! Ayaw magtanaw niya! Gab! Itanaw si Miguel sa mata sa sintor! Miguel! Ayaw! Miguel! Miguel! Ginoo ko! Wala na maglihok ang iyang lawas! Nikaging si Miguel! Si Miguel wala maglihok kung sinita mo niya! Gab! Gano ba na? Miguel! Gab! Galuin ni Miguel! Wa siya katuman sa gibaod. Wa siya mutuman sa balaod sa tubos. Sa atong amo. Ngano ni kaging iyang lawas, Gab? No! Si Miguel! Si Miguel! Si Miguel ginagin sa Sintoros! Miguel! Bawal ang umating katalaw din Kinahanglan ka mong magmaisog. Pero, ang among kauban, unsay mahitabo niya? Asa siya dad sa Centauros. Patay na ba siya?
Nganong gipatawag ko nimo? Chief. Na kay espesyal nga silbihan. Hain. Kanang naa sa tunga. Oh. Lubos itong ang iyang gisulob. Og natabunan ang iyang naong. Pero, barok na ako'y nabantayan ka. Mayong pagpaminaw sa Lex Migimaw Pinoy. sa lubos itong niyang gisulob. Basta, diligi ko mo tanaw sa iyang mga mata. Ni anak ko sa doon niya. Ibutang sa lamisa. Oh. Ngata, baton! Manalanggal! Ups! Ambe! Kung dili ka gustong mamatay! Dili pwede. Alang kini niya. Kanang naglingkod diha. Siya ang akong silbihan. Og dili ikaw. Dili kini alang nimo. Busa dili ko kini ihatag nimo. Ang biling pagkaon! Dili ko. Wa ko mahadlok nimo. Bahalagpas yun nimo. Basta mutuman ko sa balaod din eh. Sa balaod sa kumos. Sa kong agawon. Sa kong amo. Dili ning makuha. Gikan ako. Ayaw ko kansa. Buhi ko. Dili ko pagbuhian na pagkaon. Pala na. Uy. Ang nakapurong o lubos itong. Nagkaroon ko. Siya. Si tatay. Siya di si Busing. Buhi ko, wakwak. Buhi ko, wakwak. Wakwak! Buhi ko. Buhi ko. Wakwak. Buhi ko. Gabriel! Gabriel, pagmata! Gabriel! Tay? Inang wakwak. Hain. Mayo kay nakamata ka na. Nagkamata. Nagdamgo ko. Damgo lang to ang tanan. Nakatuhog di ko din sa tindahan. Nga akong giimnan. Daghang kang nainom. Nahubog ka. Mao ba? Sa ato pa. Dili dito tinuod. Damgo lang. Naot lang ang imong gidam ko. Maoy makapausab sa imong pagkatao. Sa imong kinaiya nga magpaswabi sa sayop nga binuhatan. Hinaot nga nakakuha kag pagtulunan sa imong damgo nga angay kitang musubay sa balaod ug mutuman sa unsa may regulasyon nga ipatuman nato. Sige, pauli na sa inyo kay mo pauli sab ko sa akong palasyo. Damgo. Pero mura magtinuod. Kaniyo tay. Uy. Wa na siya. Taliyar ko niyang nawa. Mga bata nga kasama no tapos kung aso ninyo ning si Manao nga naguluhan bisita din nila sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitaran dalit ka na to sa Aramen Drama. Mga bata,